Nani? Anong gulay naman ni Be? Mao na na. Ay reklamo. Kay kung naabot kay kwarta. Hala, lakaw din sa barkada. Mag-inom og boylo. Nya karon? Ano na reklamo? Wala mong kunay ligramo gud. Tanami anong gulay? Ligramuhan. Minta ko mainom ani ba? Puro bay. Sao ba kumunan ikong murnal ron? Pakyor ba kani? Muuli ka mo palit ko. Mainom ko na kay katulog yun. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Kariyot. Kuman uli, palit ko tanduhay. Woohoo! Agi nito haya ni? Ikaw man to siya nga. Hindi ko siya manghagbas. Sibat po siguro to ay. Tuan na po siguro to sa iyang kumpare. Igitan ning ba na itong palahubog eh. Tistingan ko nung ako dapat singgit. Be! Be! Pagi dito bag. Tuan lang itong lahuson be. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Naraman ni kadri di ay. Singit pa ko nimo. Sabi nang ahanak ka. Mo ni mong agi? Sus Ginoo gagamay agiha eh. Mura magdi pamilyado. Laro nang agi. Oh, laro. Kita ara. Gamay tuod ang agi, pero agi na. Sa pumaygi, pangitaw na betanaan mo na di ay. Giligid-ligiran og baboy. Nga klaro nga agi ana. Be. Nagkrug-krug ka be. Tugnaw ka be? Basig kalintura ka. Kinuturahon bitaw ko be. Mura ko kinutura be. Kita yung tambalan eh. Unsa man makaya pa nimo? Kay mo to kong tindahan. Kita tagtambal para sa tamol. O pagkaon sa dali oh. May ka nagdala kag balon. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Nani? Anong gulay naman ni Be? Anong gulay naman ni Be? Mao na na. Ay na reklamo. Kay kung naabot kay kwarta. Hala, lakaw din sa barkada. Mag-inom og boylo. Nya karon? Ano na reklamo? Asa mo na itong bugas nga akong ipalit ito niya aging simana itong 2 kilo? Narot na to? Nabuang na ka? What? Mangita na ka itong bugas nga 2 kilo? Tagbo, mga ikog binadget ato? Maabot lang sa isa ka simana? Wala mong kunin likramo god. Kanami anong gulay? Likramuhan? Kilala kong kaliskis mo, hoy. Wow naman. Wow. Wow. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Gago! Nagkaan na ka? Wala po ko kakaon. Kaya naanad naman kong pinasmuhay. Bili po yung hagbason di oh. Para makabugas taon niya. Ay, kablakaw man na ginaon niya ang gumawan ko kaon ng gulay. Saan sa job ni kayong gulay? Asar ng bugas. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Basta nalay, tamaro niya. Gumawan na gina.